Sonos tanan, mayong gabi kanatong tanan. Happy Foundation Day. So nag-make up tamo ka ng baga kayo para baga ang foundation ba, no? Happy Foundation, no? Pero sa gyapon, pasalamatan na itong Ginoo nga nakatambong tayo ng mong selebrasyon. Kaya ato sa pasalamatan ng Ginoo sa mga grasya nga itong nadawat, no? Mga taga na itong Ginoo, usa ka masipang pakpak. Very good, perfect ha. Inaw sa nag-online nga perfect sa nang ilang pakpak ha. Kumusta naman kitang tanan? Nala ba may kandidato sa pagka-presidente? Kabantay mo nga itong mga kandidato sa presidente, puro mga anak, no? Nay anak ni Marcos, anak ni Duterte, anak ni Herman Moreno, nasa anak ni Alin Dionisia. No? Puro mga anak, no? Yan hindi na yung panahon na kay pirmi na takaroon makadawat og mga t-shirt, o galing lang kay na mga naongs politiko. No? Nasa uban diri nga what you uyap sa magyaw-yaw, no? Kaya usa dito ka babae, mingon man, I love my boyfriend. Nakasuot siya t-shirt niya. Ang sa babae, ang sa laki said, I love my girlfriend. Siya taon nga may uyab, ayan lang ibutang, I love Cebu. Paita, no? Pero sa kilang kaya maningan na ito, nga inanag yun sa atong kinabuhi, no? Unya, kay special maroon, kaya atong sa ulog ang nobina ng misa para sa atong Foundation Day, manghatag na sad ko og premyo. Okay. Karon kay nagsaulog mata sa atong 50 years. Ang ako ihatag nga premyo 50 pesos, no. Kay 50 years man, okay. Sayo na kay pangutana, ako pangutanon ang atong mga lay minister. Diha lang, sige. Kinsa may mutubag? Kinsa man, diha lang kay social distancing. Pakita lang gamay sa kamera. Kinsa man ang Paris Priest nga secular dili pa Salesiano nga Paris Priest dinhi sa wala paghihatag kining simbahan sa mga Salesiano. Kinsay ngan sa maong Paris Priest? Ay ka Brad. Father Ponciano Tobilla. Very good, pakpakan. Yay, 50 pesos. Ihatag dungo. Grabe, no? Practice gamot ng social distancing. Karon ikadawang pangutana kay naman ta sa 500 years of Christianity, ang ako na sa premium 500. Ganun kayaman. Ang ako pangutanon kanila sa mga choir o mga musician, kung kinsay makatubag kanila. Tagay kong 5 kangan sa mga Salesiano nga nahimong Paris Priest dinhi sa Senior Santo Niño. Der. Sige, ikaw. Kinsa man? Ikaw, sige. 5 way sipiat, Father Mario Baclig. Yes. Father Peter Porio. Yes. Father Julio Sanchez. Yes. Father Andy Mendoza. Yes. Father Dong Ofena. Yeah, very good. Okay, 500. Wala niya gyapil si Father June. Kasabaan ko na. Ano? Nindot ka ng premium kwarta, no? Kaysa'y makalingaw. O kaya ang kwarta sa'd makalipay. Pero makapag-uol. Kabantay mo kung na may kwarta mo na mo gi-COVID. Nga naman, permila magluya. Wipe ang lasa, no? Di ganan mo kaon, kaya may makaon. No? Pero sa gyapon, atong gipayag, nga sa kinabuhi, importante kini mga butanga, Mabitan ang usahay sa itong kinabuhi, usay maglingi-lingi, tanda pa kwarta. Kamantay mo sa men and women. Ang letter M sa men, o sa manay mo pasabot, money. Ang W sa women, o sa mo pasabot, withdraw. Maita. Ang banda may mong deposito, ang mga asawa may mo withdraw. No? So, si Alan mo deposito, si Jennifer mo withdraw. Maita. Pero may nga na ito nga ang pagpahayag ba, no? Mao na nga timing sa kayo, kaysa itong ibanghilyo karon sa may naita mo. Gisgutan ni Jesus ang may tungod sa pagkikugma nato sa kwarta. Usa ka batanon iduol niya, Lord, usa man nga maluwas ko. Ayang inganlan ang mga 10 commandments siya. Ako naman ang ibuhat sa gamay pa kong bata. Siya sige, aron ka malangit yun, ibaligyan tanan mong kaptangan o ihatag sa mga kabos. Ala, nag-uol, no? Kay dito, daghan siya og bahandi niya, dili siya makapagawas, no? Sa iyang kwarta. Sabot-sabot,
naagi mga butang nga dili na to masabtan sa kalibutan, ha? Kamang tayo mamusahin na mga balita, mga usay di masabtan, no? Balita, doon ay akong sunog, ha? Kung sa may nasunog ang dagat, ay, pag-sure, di mo na pwede, no? Balita, hapit ang eleksyon, yes, magkadawat na mo, tag 1,000 hangtod 5,000, oh, pero COVID, yung madawat, 5 ka kilo og noodles, usay di bitaw masabtan, no? Adi sa katao, nagyaw-yaw, no? Kaya nga nung ikawat yung manok, siya shout out sa nagkawat sa kong manok, wala lang ganyan, apita sa mga piso, kisa may mulumlom ani ako, gayaw-yaw ba, no? Mo na nga niya masamti, kaya nga naman, ang gusto sa Ginoo nga sa atong pagdawat o sa paghatag, iapil na to ang atong gugma, ha? Gugma sa pagtuman sa mga kasuguan. Saan di na ang gugma nga ito kinimatuman? Di lang tamulikay sa mga dautan, muhimo sa tagbaayo. Maling yung sa Ginoo, give, ang the Lord gives all, so kita sad, we should give back tanan sad. Kaya nga naman, kung dili, unfair po, di ba? Karon sa itong kinabuhi, daga kay mga unfair, no? Uy, nagyaw-yaw ang mga inahan ni atong Martes, nga gisaulog ang Teacher's Day. Sa ano aming appeal diri nga kami na may gatudlo sa among mga anak. No? Unfair kayo nga sila ray gisaulugan, no? Unta to Teachers and Parents Day. Ano? Pero sakti na lang, ha, mag-unfair ka, pero ipadayon na gyapon nato, no? Mo na ngingon ang Ginoo, ha? Come, follow me. Ari kamo kanako, no? Ngayon yung ari, kinahanglan doon na aksyon, ha? Ato yung aksyonan, ang atong pagduol sa Ginoo niya, sunod kanako. May kitang sunod kanako, sunod sa akong luyo, o sunod sa kinaiya ni Kristo. Namitaw sa atong kinabuhi, no? So, lisod kayo pagsunod-sunod, no? Kung asa kita padong, Nerte ka sa galakaw ko, niya na nagsunod na ako, di akong gilingi ko. Uy, kinsa ng tawanan, sunod ako, gwapo ra ba? Pagtanong ako, akong gatubang sa amin man di ay, mahita. Kaya mo na nga na ito nga, inanagin ba, no? Mo na, importante nga mensahe, para din gayon na nga kita, makaambit, maantigong mo ambit, ha? Spirit of sharing, di siya makahatag sa mga kabus, kaya nga naman, naapang iyang kalaog, ha? Dili pa siya makapaambit nga to sa iyang isikataw, no? Masaya sa itong kinabuhi, no? Masa ato lang yung makuha ang kwarta, mangita yung tagpaagi. Ay, di sa kapari, exorcist, no? Di sa katao, no? Nagiyawaan. Nisod ang yawa niya. Di mo na pari, ikaw yawa. Unsa may mong gusto nga nung nisod, magkaanang tao. Di mo nang yawa. Gusto na ko, kining tao, madato. Ako siya panagkon sa loto. Di mo na pari, ayun, kadiyot lang kadiyot. Pili ka mo, balhin ako. Baita. Kaya nga pagkalisod ba, no? So, wala nang spirit of sharing, no? Mauna ang maong tao nga batanon, pag umanyag sulti kang Isus, nilakaw nga masulubon. Nagbagulanon siya, kay nga naman, di niya mahimo ang ipangayo ni Isus. Sa bitaw sa itong kinabuhi, pagkalisod, i-give up na sa mga butang nga naa ka na ito. Mo nang ipadayon ni Isus, ha? Sa inyong pagsunod ka na ako, kinalamantigo ka mo, ha? Sumutanaw kung unsa ang material nga butang, o unsa sad ang spiritual nga butang. Di ba sa katao, ni atin siya og kanang charismatic mass, kay dunay healing. Ni ato sa charito, sos ningon na ito ang brother, ikaw brad, makalakaw ka. So ha? Makalakaw, makundaan. Sige, tandok lang siya. Pag sa misa, di gawas siya. Sus, paggawas niya, kay pagtanaw niya, wala mo yung pitaka. Sila, wala mo yung pitaka, wala mo yung kwarta. Ani uli siya sa ilang, naglakaw. Sakta, gida, no? Mulakaw kag pauli, kay bawadan kag kwarta. Pasti lang yun, no? Mo din nga sa itong ginabu, importante ni, ha? Kabantay mo nga ang batanon, wa tagaigan sa atong ibanghilyo. Giingon lang nga, usa ka batanon ni dool kang Isus, way pangan. Kaya nga naman, gusto ni Isus nga kitang tanan, ha? Mabutang ang atong mga pangan sa iyang ikaistorya nga batanon. Kaya sama sa batanon, doon sa mga gayon nga sa atong ginabuhi, atong gipatigbabaw ang mga material nga butang kaysa spiritual nga butang, ha? Nga usay, may nandumdum lang ta sa Ginoo, sa mga gayon nga doon natin mga panginhanglan, ha? Diya sa mga pag-ampo, no? Diya sa itong pagsimba, diya sa itong pagpangaliya kaniya. So, diya sa kapari, piyesta. May ato sa kabalay, so sige pagkaon siya nga pari, oy, niluta ko ninyo kutsara, no? Mura man imported, salamat Padre. Pag kumanyag kaon, ningon ng pari, sige ha, salamat sa pagpakaon ako. Kamusad, padayon mo sa iyong mga pag-ampo, kinalan magbasa yung mong Biblia. So, oh Padre, among dyan na isa, magbasa yung mong Biblia. Paglakaw sa pari, pagtataon sila, oy, asa man tong kutsara diri? Hala,
Masige dyan ni Father, kawatan na ni pariya. Maita. So, pagsunod to, pista na, ibalik sa ng pari, di kaon siya, Father, sa di pa kamukaon ba, mangutan ni last year ba, imong gikawat ang kutsara? Sa dili, day, pag umano kong kaon, akong gitrapuhan, niya akong gipasok sa inyong Bible. Kung nagbasa mo, inyo itong makitaan. Wadi mo sa basang Bible mo ng kutsara na piit ito sa katuig. Sumaw niya na sa atong kinabuhi. No? Di na ito makitaan ng mga butang kay wa man ta mag-ampo. Di na ito makitaan ng mga butang kay wa na ito paminawa ang pulong sa Ginoo. Umunid akong hagit para sa matag usa kanato ha. Nag-celebrate ito sa 50 years, supposed to be 51. No? Kaya nalabangangan man. Tungod sa pandemic, gihagit ta sa Ginoo ha. Nga sa matang tuig nga ato kinigi sa ulo, kunta nagtubo sa ta sa atong pagtuo, sa atong pagkakristyano, sa atong pagkabalaan, kay kini mo'y ang paagi ha. Nga ato mailhan si Jesus, ang Senior Santo Niño, nga mundugang pog daghang milagro sa atong kinabuhi. O mo na ito iampo sa atong misa karon ha. Nga unta kita, ang ato mga anak, ang ato mga apo, magtubo sila nga magmahal sa Santo Niño o magtubo usab nga puno sa pagtuo, puno sa pagsalig sa Dios nga bisan sa atong kalisod musalig kita kaniya kay siya dili mohonong sa pagtabang labi na sa mga tao nga may pagsalig kaniya. Amen. Palihog manindog. Karon atong iampo ang nagatuo ako.